Mayong adlaw mga kasama ang Team RMN ania nasab karon sa may Seaside 2 Matina playa ning Dakbayan sa Davao. Ato nang maila-ila karon kinsa ka ning tagbalay ang atong beneficiary nga modawat sa ato ang limited edition nga solar radio transistor. Maayong buntag. Ang buntag, ma'am. Unsa pangalan nimo, ma'am? Gonisita Escubia. Ma'am, ikaw ang napili no sa RMN Foundation nga modawat sa ato ang solar radio transistor. Ayan, dawata na, ma'am. Magpasalamat ko sa DXDC RMN nga nakadawat ko aning radyo na ako'y mapaminawan sa mga balita diri labi na gyud sa amo ang lugar nga bahaonon. Magdud mong kanunay paminawon sa matag buntag. Dala-dalahon jud din ako bisan sa panglabada. Oo. Ayos kaayo no. Congratulations, ma'am. Gikan sa kinatibuk-ang puwersa sa DXDC RMN Davao ug sa RMN Foundation. Kauban si Radyoman Joel Veray. Kini si Radyoman Aimee Ginita Tatak RMN.